Kung atong lantawon ang porma dinhi sa sulod nga bahin, mura siya og mall og mura pod siya og hotel tungod sa kanindot ini. Pero kini ang imong makita karon, mao ni siya ang provincial capital of Sultan Kudarat dinhi sa Maguindanao del Norte. Dinhi pa lang ta sa gawas nga bahin, makita na nato ang porma nga dili gid basta-basta ang kanindot og design niini. Kay kung unsa kanindot ang mall og unsa pod kanindot ang hotel nga inyong makita, kini usab nga kapitulyo, dili usab palupig ang design niini. Mao pod ni nga isa nga among gilaag kauban sa akong mga amigo. Kay matod pa nila, isa ni nga lugar sa pinakamagulo kaayo sa unang panahon, nga karon usa na ka peaceful kaayo nga lugar. Ug nganong makayong kita nga usa kini kagulo kaayo sa unang panahon, tungod kay mao pod ni nga lugar ang wa gyud mailog sa mga Kastila, tungod sa usa ka Muslim leader nga si Sultan Muhammad Kudarat nga nakiglaban aron lang gyud dili mailog kining maong lugar. Og mao kini ang hinungdan nga nakatindog ang iyahang monumento dinhi atubangan sa maong Kapitolyo tungod sa iyang pagpakabayani. Og balik ta before ta magpadayon sa sulod nga bahin niining maong Kapitolyo. Pwede ba nako mapangayo ang imuhang like, comment, heart og dili bugat sa imuhang buot, basin pwede mo ma-share ang atong video para makita pod sa uban. Before ta mosulod niining maong Kapitolyo, gusto nako pasalamatan ang taga-tourism ug ang nag-assist pod sa amo dinhi ug sa pag-welcome. Thank you so much. Ug mao ni kauban sa akong mga amigo, amo gining gisulod tungod kay gusto gid po namo makita. Kay matod pa nila, nindot daw kaayo ang sulod niini. So nga ato makita, kauban nato sa atong mga amigo, silang Master Clyde, Master Intoms, Boss Jeep, nga grabe gid ilahang binidyohay tungod sa kanindot kayo niini. Atong lantawon gyud mura siya og kanang kuan sa hari lingkuranan o plastaranan sa mga hari, lahi siya og sa uban kung atong i-compare sa uban nga mga kapitolyo. Unya ang atong makuan gyud is kargado kay siya og yelo. Tan-awa gud ang design no, ug tan-awa pod ang ilahang mga karaan na kaayo nga mga gamit. Tanawa. Grabe kanindot kaayo og makuan ka. Tan-awa pod ni ilahang kuan diro, bulak. Lahi kayo kung atong lantawon. Awa. Ilang design pod makita nimo, grabe ka tsada kayo. Og mao na din nilahang sa kilid og dinhi pod nimo makita sa Sultan Kudarat nga niya dinhi ang hospital nga wa gyud kay bayaran bisag piso. So kung niabot kani nga video, salamat kaayo og God bless sa atong tanan.